Thank you, Father, sa among pagpamati unya sa imong pulong, among ma-realize, Ginoo, na nagkinahanglan gid ay minimo that we cannot do anything without you, Jesus. Philippians 4:13 says, I can do all things through Christ who gives me strength. So it's you, Jesus Christ, that we celebrate today. It is your name, King of Kings and the Lord of Lords, Jesus Christ. We celebrate your presence upon our midst. We celebrate your presence upon our churches. We celebrate your presence upon our barangays. We celebrate your presence upon our city. We celebrate your presence upon all the nations of the world. Your name be lifted up, Jesus. There is no one else, nothing else. It is only your name, you know. Itugod Ginoo pinaagi niini ang mga simbahanan dinhi sa Naga City, muuswag, mulambo, ug mukaila ang maayong balita sa naglain-laing dapit sa syudad sa Naga. Daghang kayong salamat. Careful kay mimuingon, imo ang kanang himaya, kanang tunog, pagsimbag, pagdaay sa pangalan ni Ginoong Kristo ang tanan ninyo. Amen. Himayang tinago sa binuhat, diha gipadayag kang Jesus. Pagkatahong gayud sa ngalan mo, pagkatahong gayud sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Pagkatahong gayud sa ngalan mo, walay sa manimo, ang hari ko, Jesu Cristo. Kulang ang langit kung wala ko, busa ikanaog mo ako. Basta ko ang gugma kaysa sala ko, kinsabay makapahimula. Kahibulungan ang ngalan mo, kahibulungan ang ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Kahibulungan ang ngalan mo, naisama niyo ang hari ko, Jesu Cristo. Kamatayon gilupig, ang tabon na apli, gihilom ang sala ug lungana. Ang langit nilano sa mga pagdayin, kay nabanhaw ka ug nabuhi. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan, maghari ka. Word gives us the power to live in this world. Imuhang himaya, ngalang labaw sa tanang ngalan. Pagkagamhanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, may sama nimo, ang hari ko, Jesu Cristo. Ang hari ko, Jesu Cristo. Ang hari ko, Jesu. Salamat kayo na nag-iuban ka tanan sa diyan i-celebrate namo ang imong pagkahari, Lord Jesus. Nagagpuko nga imong ipandong imong gamhanang kabot sa matag usa ka tawo nga niya karon. Unya inikuli niya human dinhi na ay revival sa iyang kinabuhi, O Dios, nga iyang masinati tungod sa gahom sa imong Espiritu Santo.